lagi ni ato naman. Toy na may inom guard. Oo, kana. Libangon ko. Di kayo kalangayan kayo. Nga po sa tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing po sa tanan. Karon kay magbike na pod mi. Kauban ako ang team Mamanyakay, nagilis pa. Sa una Sprindano mo na tigpaabot sa mua. Karon mo na paaboton. Pugsunon na gigayo. Gipasakitan gina siya. Makadaot din ang gugma pre no. Kay wala pa nagugma-gugma dito kasi giinom siguro ta kag bike. Daot siguro. Adto na may mga ga, bunal na ta. Kung si Dano medyo langayan, kanya ako kay langay-langayan. Si Ryan may pinakalangayan sa tanan. Na Ryan ay. Oh, start time nito. Boy na mo ay. Di kayo kalangayan kayo. Wala ko plan ko na. Asa lagi ni ato naman toy. Mao gyud. Toy na may inom guard. Oh, kana. New Year. Pre, unong sa ta? Libangon ko. Ando ka sa view. Iyan ang binirasyon. Iyan ko ang sarasyon. Idaot man. Nanay sa marketplace ugma. Bye ba? Ah, Buta lang ko ni sa marketplace. may guay last gear. Nikamit na gyud. Ngano man na luyam na baby na. Sakto na to tong training pre. Sa kapataguan, panglihi ba? Para saan nitong training dai? Kung nagid lagi yung lugar nga nadakang ma'am. Long ride sa malapit din eh. Ugma na pod pohon.